Nakoy i-kuan sa mo ha. Nakoy pangutana nimo tagaan tiyag 1,000 pesos kung makatubag sa akong pangutana ha. Unsa may tinuod pangalan ni Lapu-Lapu? Unsa may tinuod pangalan ni Lapu-Lapu? Unsa may tinuod pangalan ni Lapu-Lapu? Na. Hi guys, so karon mga guys, so mag-challenge ko mga guys, so moadto ko food court mga guys. So kung kinsay maka-answer sa akong ipangutana mga guys, hatagan ako 1K. So yon, let's go. Kayang kalibutan di perpekto, pero akong heart punog respeto. Sa tanang tao nga nagtanaw, kamo ang rason yan nung di ko mo nung karon. Salamat sa tanan nga nagsalig sa akong dalan. Bisa na sa ko pahingon, dalagi hapon akong ngalan. Ronald Gan Ledesma, dili kalimtan, motive nga rapper, di maglan. Pre ako sila napili mga guys. So nako sila pangutana. So pwede ta mo interviewon. Ako makatubag sa akong pangutana na kay 1,000 pesos. Oh, 1,000 pesos ni. So nakoy i-kuan sa mo ha. Nakoy pangutana nimo tagaan tiyag 1,000 pesos kung makatubag sa akong pangutana ha. Unsa may tinuod pangalan ni Lapu-Lapu? Oh no! Ayaw di ma. Tinuod pangalan si Lapu-Lapu. Wala sa cancer mga guys. So ako pa gyud siyang kanon, ako pa gyud siyang kanang hatagag chance. Hatagan ako siya usa ka chance ka pangutana para makadawat sa 1,000. So pilay edad namatay si Lapu-Lapu? Na usahaw no lang guys. Dili gyud sa kadawat og 1,000. So ako lang siya hatagang sticker. Yun. Oh. So let's go. Nako ipa-challenge ninyo kanang kung makatubag mo tagaan ta mo 1,000. Okay ra sa inyo ha. Mangutana ko sa inyo, makatubag mo sa akong pangutana, tagaan ta mo 1,000. Inyo na gyud ha. Kung makatubag sila. Okay, ang primero na kong pangutana, dapat maka-answer jud nga imo na gyud 1,000. Unsa may tinuod pangalan ni Lapu-Lapu? Na wa gyud sila kabalo, watay sayang kay 1,000 guys. Dili gyud ko magkuan. Ikaw unsa may tinuod pangalan ni Lapu-Lapu? Na wa gyud sila. Atagan ako sila isa ka question. Sige. Pilay edad namatay si Lapu-Lapu? What? Oh my god. Ayaw di ma. Pilay edad namatay si Lapu-Lapu? Guys, wala gyud sila kabalo guys. Sayang nga kaysa 1,000 guys oh. Di gyud sila kakuan guys. Kay wala man gyud sila kakuan. So kung yata ila sticker lang gyud. Okay. Oh, tagsa mo sticker. Wa man sila nagakuan sa. So sayang nga kay guys oh, 1,000. Aparte di gyud kayo ning sinawa unta. Ako ipa-challenge sa inyo. Okay ra sa inyo ha? Kung makatubag mo sa akong pangutana, tagaan ta mo 1,000. Okay ra sa inyo ha? Kisa may mo kuan sa inyo ha? Nasa, nagtinukluray sila mga guys. Nagtinukluray sila. Asa man sa inyo mo kuan? Makatubag sa akong pangutana, tagaan mo 1,000. Kisa mo na. Nakoy pangutana nimo. Ha, challenge gyud ako nimo. Imo gyud 1,000. Ay sila tagae kung dili sila kay gatutulon mo ug ikaw makatubag ha. Unsa may tinuod pangalan ni Lapu-Lapu? Na, kana lang. Una, kana lang. Ikaw, pusay. Nakakar ba to? Ha? Oh, kalo. Ikaw. Kaya na. Bitaw, tagaan ta mo isa ka chance sa pangutana. Wala sila kabalo og kisi tinuod pangalan Lapu-Lapu. Tagaan ako sila usa ka chance nga pangutana nga para makuan yun nilang 1,000. Pilay edad namatay si Lapu-Lapu? Samot. Pilay edad namatay si Lapu-Lapu? Usay ha? Wala pa kage. Nga pagi panganak. So wala man sila sayangan sa 1,000. Piti man jud kay mga guys pero wa man sila katubag. Tagaan lang nako ni sila sticker rin silang tulo. Gusto ko mo tabang, dili lang para sa ako, kundi para sa tanan nga nang inahanglan og tabang. Idolo sa Aurora, Ronald Gan Ledesma, idolo sa Aurora, nga andam mo tabang sa mga katawhan ug naay maayong kasing-kasing sa